panglingkod. Una sa tanan, may buntag ka na to. Diya sa atong salmo nining tubag-tubag ni kabuntagon, Salmo kapitulo 118, versikulo 24, nga nag-ingon, mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato, maglipay ug magmaya kita niini. Ang atong ebanghelyo ni kabuntagon may igsuon diya sa katapusang sa atong versikulo kapitulo 21 versikulo 14, ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mitun-an human siya mabanaw. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nining kabuntagon nagisut kini sa pagpakita sa atong Ginoo Kristo sa unang mga disipulo niya, mao ang 7. Sa 7 ka disipulo dito sa lanaw sa Tiberias, ang iyang pagpakita ingon niini. Sa dihang nagkatigom ang mga 7 ka mga disipulo, miingon dayon si Simon Pedro kanila, managat ako. Ato makita mga igsoon nga, sa kinabuhi ni Simon Pedro, human ang ilang nabati ang kaluya, na itabo sa ilang master, ang ilang agalon, maong atong Ginoong Jesucristo, nga nakadesisyon na lang siya nga, mubalik na lang ako sa akong naandan nga mulaton, mao ang pagpangisda. Kay tungod ka, wala na paglaom, kapila na sa gayon nga gisultian sila nga sa dihang uban-uban pa nila ang Ginoo nga paantuson ako, latuson, nga na akong dangangatan, patyon ako, sa ikatulo ka adlaw, banhawon ako. Lisod kay na sa ilang matugkad kay tungod kay napaman sila sa paglawig kuno kay makita nila physically isip tao, mausab diha po kanagato, isip mga tao nga lisod ug karon kung dili ta giyahan diya sa balaang Espiritu Santo. Porsigido kayo siya. Silang 7, siya ginisyon, managat ako. Unsa may tubag sa unom. Ningon ang unom nga, Lisbulo, muuban kami. Dili kay ikaw lang magsulo-sulo. Kailang mag-uban ta, kitang 7 managat ta. Kay ikaw magsusuron sa pagdaghan imong kuha, maglisod ka na. Pag kuha na, kitagong 7 good. 7 is the fulfillment na ibala mo ta nga, mauna ang kahingpitan ang 7. Atong nakita nga, sa dihang nanlakaw sila o nanakay sa sakayan. Tibok gabi sila nangisda apan, wala sila makuha mga igsoon. Ngano kahano? Tungod kay naay kabugaton ang matag-usa kanila. Atong hinumduman, bag-o pa gipatay ang atong Ginoo Kristo ang maong agalo nila. Murag wala pa sila sa insakto nga kuan nga bisan tuod sila puno na sa pulong. Nagyapon sila kabalaka pagkadiskurahi sa natabo sa atong Ginoo Kristo. Wala na diay magmatter kung unsa ka kadugayon diha sa imo pag-alagad. Kung di mo bati na diha sa atong emosyon, magbirahan na ta sa atong emosyon, diha na din ta hinahinay din ta makuan ma. Bisan sa nitabo sila galon, bisan tuod giignan siya sila. Mabanaw ako sa ikatulo ka adlaw. Sa dihang nagbarog si Jesus sa ilang gipangisdaan,
ato makita nga wala sila makaila. Nga tua pipikas at bang ang atong Ginoong Hesukristo. Mingon ang atong Ginoong Hesukristo. Giingnan sila ni Jesus. Manghigala, nakakuha ba kamo? Ilang tubag? Sila may tubag. Wala gayon. Siya mingon kanila, itaktak ang iyong pukot dapit sa tuo, sa sakayan, o makakuha kamo. Busa ilang itaktak ang pukot, ug wala na sila makadaog sa pagbira niini. Ito makita nga sa dihang nabanhaw ang atong Ginoong Kristo. Sige kung malandong tuo. Ang tuo man gyud, wala man sa wala. Nga wala may itaktak ang inyong pukos sa wala, sa tuo. Atong hinumduman na namang gyud sa Biblia nga siya mabanhaw sa katulo ka adlaw. Muadto siya sa amahan og maglingkod sa tuo sa atong amahan dito sa langit. Muna ingon na seated of the right hand of the Father. Kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Mausap kita mga igsoon. Diha sa adlaw-adlaw nga pagbuhat, wala ang grasya sa Dios. Wala kinipulos mga igsoon. Ang atong gikinahanglan diha sa adlaw isip mga clergy, mga alagad sa Dios. Nga mao ang muupirit ang grasya o ang kusog diha sa atong makagahom nga Dios. Mo ginatong kinahanglan nga nakoy basahon diya sa Hebreo 5 versikulo 8 ngadto sa 10. Apan bisan og siya mao ang anak sa Dios. Nakakaton siya sa pagkamasugtanon. Pinaagi siya mga pag-antos. Kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ug himo siya sa Dios nga pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Ang gikananglan diha sa atong Dios nga mahan nga nasa langit, ang atong obedience, ang atong pagkamasugtanon diha sa atong pagsunod kaniya, no? Nga munay atong hinumduman. Muna atong unsa man ang susi or yawi mao ang pagka masinugtanon mga igsoon. Ano musulod na ang pagkamasinugtanon nato kun humble natas humility. Diha mo operate ang musulod diha kanato ang adlaw-adlaw ang pagkamasinugtanon nato sa mapubsanon adlaw-adlaw. Humility mo gida-gida. Kung garbo ta wala gitay makuha. Sa atong gibasa nato sa Hebreo. Sa takapusan, atong puy-an adlaw-adlaw isip mga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa katapusang bersikulo akong basahon ang Pilipos kapitulo 4 versikulo 13 nga nag-ingon. May kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Amen bata. Munang challenge ining kabuntago nato diha pagid sa atong Salmo responsoryo nining kabuntagon versikulo 22 sa atong tubag nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtukod kay walay hinungdan nahimon noon nga labing importanteng bato. Makita nato sa atong
unang pagbasa sa sa buhat sa Apostoles, Kapitulo 4, versikulo 12 nga, wala na laing ngalan nga gihatak sa Dios dinhi sa kalibutan, ang ngalan nga Hesus. Amin bata? Muna atong ebanghelyo, gihang yung tanan sa pagpanindog.